loves, welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. For today's video guys, as usual, nag-film na lamang gihapon ko bisay nga ni narakos kananan kay papa ko jamoy ka content nga lami-lami. Inja mo share ako guys ba nga kanang nga ni ba na kasi nakasuway ninyo guys nga mo magsalad o ka ng sibuyas. Ako guys, ang rason dani guys ng mukhaon sa sibuyas guys, mao ni makatambal na o ka ng padong bita ko ubhon. Inja ako kay gabi kay ngan ko ka ng hubakon ako kay katilhang tatunlan. Dari guys, batiyon ko nga ng padong ko ubhon. Aghadyong naandan ang nakasanayan mukhaon na kog sibuyas, magsalad kog sibuyas. Inja naisuka. Inja basta mukhaon kog sibuyas guys, hadyo nang naaprubahan ang na sabi nga na ang na obserbaran basta mukhaon kog sibuyas, salad nga sibuyas. Kanang padong ko ubhon di na mo dadyon ang ubo. Mo na may makainan jud ko guys ng sibuyas, kinilaw nga sibuyas makatambal. Mga karon naghimo ko diya. Inja. Da pa man po ko'y pipino. Ana pong gisagulag pipino ko ana siya. Sibuyas, kamatis, luya o ganang kuan pipino agang pipino. Haras ang gitunga kay na ang kaatidignan niya nang gisiparet kay di mami parehas og kanang panlasa lahi man siya mo nang magbag kuan ko kanang sani nga dining pipino hang tungaon kay siya lahi ijang timpla hanja tug pa man. Diyan mo lagi na rutin dari guys, mamahaw mi tag alas 11 na kapin, maniud tupod mi alas 4, minsan alas 5. Kay ganiha di ay, hindi ka nakuskuan kwarto ni doktora man nami og ka ng BP. Diyan, gawas ko nga namahaw ko. Diyan mo ni harang gisira gang pamahaw, walagi ko imagine content karon kay maura man yung kilabuhi dari sud. Diyan sa dande ay mao ni kanabitang bangus, smoke piece. Nawag na noon. Diyan, isara po kabuokan ito nga rapod basang kauban. Pinarabay sudan guys. Diyan ako ganahan makukuo. Man yung piliyo na ulo nga part. Diyan, mamahaw ka ninyo. Diyan, ganahan ko guys, ug na ako'y salad nga sibuyas kay kuan. Pampagana po nas kaon. Diyan, kay bawa man dyan ko ngarong orasa. Ngay ngaron kasagaran uban. Kung man nagpamahaw, marag ako radyo siguro yung mga ingarong oras alas 11 nga mapay pamahaw. Mga unta. Diyan, karon diyang adlaw nanawag ko sa mga karon diyang adlaw may unang klase ni Aliana. Diyan hapon, hatid siya. Madto na siya sa amara pong ijaan nga maestra nga mara pong magtudlo niya. Lami ang salad guys. Hanggang gitimpla na ni kuan ako ning gamit og asin. Kuan tapis. Diba? Lami ang sibuyas kay kuan tamis-tamis. Hindi. Gahapon din, nagkuhan ko, nag-limon din ako ka ng salad dito nga palidya. Hindi, anang root. Pamahaw, alas 11. Alas 11 ni dia. Suway mo guys, ang kaon mo salad o sibuyas. Kuhan siya, manay makatambal na ang padung ko ubhon. Lami man.
Kami dyan diri guys, so jumikan ka ano kuan, karni. Among karni dari kuan na karning manok. Karning baboy. Mo'y aka mga amog. Mo request ni karning baboy kay maka-high blood ko no. Ano lang. Pag lagi sainganda na makasawa. Pagkaon na rin. Ano na isda. Lamig ang sibuyas guys kay siguro bagong harvest pa ni kay tamis-tamis. Tamis-tamis siya nga kuhan, hanghang. Na? Taon na. Katong tulo pa mi ang kauban. Kuan sugsugon ko sang kauban nga. Kuan ko no. Makauwag ko no ng pagkaog sibuyas. Hindi mas mura tinigil guys kay ang uwag depende rin na sa tao. Taon na kayo lang makunin nga uwagan ko no ko kay hili ko na kumakaog sibuyas. Diyan guys, di ba ko uwagan guys. Pero guys, uwag lang yung uwag. Natural surang uwag kay iro gani nga mga uwag. Pero wala siguro ng istorya nga. Uguan. Hili ko sibuyas uwagan. Nabusog na ko. Ako dali na ako mabusog. Agang salad guys, marabito ka ng pwedeng nahan ka ang kinilaw nga may sagol nga bulinaw. Pero hindi ay sa baron. Hindi nagplano ko nga ko sa paniud to magluto ko ka ng tilapia. Para bitang ako guys, gataan. Magluto ko. Dami ang sibuyas guys kay kuan. Tamis-tamis. Ako kay ba anong tamis ang sibuyas karon? Bago siguro ng harvest. Hindi guys. Kulbaan day ko na ganahon na. First time yalya ng muskila karon. Hindi, nahadlo ko kay basig di magpabiling. Basig naghatod dito baysa. Kaya si Aliana, kung ano maguna di mo din yung eskwela nga iskuan. Tuduan na si Jaba. Murag i-tutor na si Jaba. Siguro mga 2 hours lang. Hindi, nag-google ko kay basig ang sa baka mo, ubra baka ha. Kaya si Aliana ko naramang ka nanay na dyan. Hindi nag-google ko kay basig naghatod sa bahay dito sa mga pangyayaan. Basig mo mapabilin baka hagin sa ba? Nganang-langon na guys, wala gaditag to. Kulbaan ko kay basig di magpabilin. Manawag ko ang kakonsulta. Gusto ay kong panawag, minsan.
Kulbaan ko gang na guys, ora di sa mo ha. Ngaw ko sa mga. Ang rutag ng pagkain. Hello, Nay. Hindi, karong sa alyan na magsugod, ugos pila. Hindi ako sa alas 2 lagi, hindi pang kanina. Pwede pa naman siya, kaya mo Wa man to sila nagsabot, dapat nagsabot sila oras, ibang napibuhatan siya. Karena kamu sa alyan na ba? Imong gisabot nga ibilin siya dito. Ha? Chapi man na, di man maklaro. Ha? Insanay? Insanay? Haka? O nadungog na, masala na, isurihan kay basig. Naghatod dito, mabalot tapos agi. Nakulbaan ko ba kaya dyan naghatod dito sa bahay ni Mami da, basig bubalik po sa agi. Adi na, ganda may kasunod, kanila, ipadaw sa tumila, dati kasi mayo-ayo ako na, tapos sira doon sa taan, dito na pag-luto. Yan, nasignin ko nga, balik lang ada alas 2. Magsabot ng oras, kaya mo ito nagsabot sa oras. Baka man natasakot ka din, guys. Rama, kami lang ako, isa na ako, sige mo, Hindi ka masalyan na, nansa naman siya sanggi papalit nga bibibra. Di so, nakauli ng gano'n, susukan siya. Nalipay, kaya ba kita na ha? Ang susukan pa rin, hindi ka nag-ano lang, sige. Wala, ang dati, sumapunod ba? Kaya kayo nakagandang. Nagdabag. May siyot man din. Kaya isa kayo yata ng dingding sa una, kaya marado mong dingding. Para salyan na. Kaya yan na. Dali, mamila mo siya. Dali, kaunta sa puno. A few moments later. Kumato guys, nang man kami tawag sa nanay. Okay, dami gistoryahan. Inom sa kuwan, vitamins. Ang busog ko. Diyan guys. Manda ni mahugas ko. Maligo. Diyan magluto ko. Sa dana pod. Kuan man ron sa patong adlaw, Webis. May kadyo buhaton ron. Human naman may request sa supplies. Diyan.